sa panahong kilom-kilom ug misalop na ang adlaw, ginatigom sa himungan ang iyang mga piso. Pagkanindot ba sa pagpati sa mainitong paghigugma, sa pagtikyop sa iyang bulahang mga pako, kadto usab kilom-kilom ni Jesus sila gitigom, ang mga tinun-an aron sa pag-ambit sa panihapon. Pagkanindot ba nga kauban si Jesucristong magtutudlo, kinabuhi gihalad nag-alagad sa